Okay, maayong buntag mga kahigalaan, among mga kaigsunan, mga suki o mapilangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usad kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanat og paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay. Nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato og insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa higala Brother Livy Claves. Okay, nag-inusara pataron ni higala, nagbinugtong pataron tungod kay wala pa dinhi nakaabot ang ato nga partner. So, base karon taon-taon, maabot na si Brother John Dihito. Okay? Sa pagpadayon sa atong tulumanon mahigala, maminaw ta og mga mensahe sa awit, no? Aron makapamalandong sa tahigala may tungod sa pulong si Ginoo. Adunay dapit nga giandam ang Ginoo, alam kanako o kaninyo. Walay kasakit nga bation mo, kay uban ang Ginoo. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy-anan. Prutas dito, kahoy sa kinabuhi, walay kangit-ngit nga makita mo, ni kagul-anan. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy-anan. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy-anan. Nagasidlak ang kahayag sa
Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga pinangga nga mga kahigalaan kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Kamong tanan mahigala, welcome nining tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo makapadangat diri nako higala og mga mensahe pinaagi sa pag-text no dinhi sa ato nga number. Pwede mong makapadangat og mga morning greetings, birthday greetings, or mga anniversaries, or mga Thanksgiving ba, or uban pa di higala nga importante nga mga mensahe ato na nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ato nang basahon aron mapadangat na ninyo ngadto sa inyong minahal sa kinabuhi, pinaagi dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. So kutob sa naminaw sa radio karon amo nga gina-welcome or ako nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Mahinguman sa tanan nato mga viewers no sa ato nga live streaming karong buntaga, kinasing-kasing nako nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O niya ang inyong mga participation sa datong gina-welcome dinhi sa atong programa. O niya pwede na makapadangat tigalag mga pangutana kana kung naamoy mga nalibgan labi na panahon sa atong mga diskusyon, or aduna mo'y buot nga pangutana gusto mong makabaton og katinawan sa inyong unahuna, o ngano nga ang SDA nagtudlo man ani, o niya ang inyo ana ba dunay mga comparison ba? So ipadangat na dinhi aron ato nang matagaan og pagtagad mga kahigalaan ani atol sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Sa pagpadayon sunahan, maminaw o sa taog mga awit higala no kay duha man ka oras ato nga programa karon nga sayos sa buntagon. Ka ba sa mga butang nga imong nabatnan, unya sa dakli imong makita ug mahanaw lamang apan ang Dios dili magbiya. Bisan ikaw sa maniana, maguban siya sa walay katapusan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalaka, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabagnan. Kontento lang ang itinahanglan sa Dios nga gamhanan, kay siya malipay nga magauban sa iyang katawhan, kadaugan maangkunta matud sa pulong niya, o kita dadun sa puloy-an nga langit nun. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalaka, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabagnan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalaka, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabagnan.
Okay, akong ito naligala ang mainiton nga mga pagpangumusta sa atong tanan nga mga kigalaan diya sa Negros Island, sa Negros Occidental o sa Negros Oriental, no, atong mga pinalangga diya nga mga kaigsuunan, mga pinalangga nga mga kahigalaan nga kanunay nagsunod ato mga followers sa atong programa, kamong tanan diya kinasing-kasing nako nga gina-welcome sa pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede nyo kapadangat direct message sa atong programa, no? Ya, kumusta di ay nila ni Brother Cesar Elguira des Giholngan City. May buntag nimo bo uban sa imong family. Anya good morning sad nila ni diha sa Tubuso, no, diha sa Sagay. Nila di Brother Elmodam Flores sa Escalante City. Uban pa din natong mga pinalangga nga makaigalaan ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, makapadangat na mga rehigalag mensahe, no? O niya, sa atong tanan nga mga viewers, ato sang gina-welcome ang tanan. Kutob sa nag-view karon, welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, atong mga kaigalan diyan nagamit o mga sound system niya atong gina-welcome sa atong programa. Ato sang welcome ang atong mga viewers, no, sa bisan diin nga dapit sa kalibutan, Pilipinas ug uban pang nasod. Welcome kamong tanan. Pwede makapadangat mong mga messages ari sa atong comment section higala sa ato nga Facebook live. Anya pwede nga ato pong i-share, no, ato sa itong mga friend para nga sila sab nga maglantaw, magapaminaw, mabless po sila sa mga pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Nya good morning sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga suki nga tigpaminaw diha sa Masbate, may buntag sa tanang taga Masbate nga nagsunod sa atong programa, labi na sa mga Necesario family, De La Cruz family diha sa Isla sa Hilotongan. Welcome kamong tanan sa atong programa, uban pa natong makaigsunan diha. Good morning sad ni Pastor Peter Rosales, may buntag nimo diha Pastor sa Masbate, no, tanan diha nga mga viewers nato ato nga gina-welcome. Unya tanan sa nato nga mga pinalanggang tigpaminaw o mga viewers sa atong programa diri sa Biliran Province. May buntag sa tanang taga Biliran. Unya kumusta dig may buntag ni Brother Kinsing Lagarisa o mga Lagarisa family. Unya good morning sa ni Brother Winnie Ebina o uban siyang family. O uban pa diha natong mga listener, mga viewers sa atong programa diha sa Biliran Province, kinasing-kasing Monaco karong buntaga nga ginatimbaya higala dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O na mainguman sa ato sad nga mga tigpaminaw diri sa probinsya sa Leyte, no, may buntag sa tanang taga Leyte nga naminaw. Diya sa Ormoc City, maimbuntag yung tanan ato mga followers sa atong programa, mga listener. Good morning yung tanan. Anya atong mga tigpaminaw sa diri sa Merida, Leyte. Good morning po sa tanan nga taga Palunpon, Leyte. Mga tigpaminaw nato diri sa Tabango, Leyte. Good morning nilang Brother John Quezon Dadia, uban siyang family. May buntag nimo o sa tanang taga Tabango. Ato matig paminaw diha sa Baybay City or Baybay Leyte. Good morning ni Brother Otek Asonico. Bro, good morning nimo uban sa imong tibok Panimalay. O niya Diyos Matag-Ob Leyte, no? Good morning sa tanang taga Matag-Ob. May buntag diya sa mga Monte Alto family. Tanan diya kanining naminaw. Bisan pa man diri sa Isabel Leyte, atong gina-welcome diya sa San Isidro Leyte, diya sa Kananga, may buntag. Ato sa mga tigpaminaw diya sa
dinhi sa Kalubian Liti o sa Bilyaba Liti. Ato sang gitunol ang pagpasalamat ni Sister Mr. Mrs. sa mga pamilya sa mga Insenso or Insenso family. Lanog daw na ilang trumpa dang gigamit, ilalang patukaron panahon sa ato nga programa. So thank you kayo. Og ang tanang mga silingan diyang namati sa lanog sa trumpa. O niya, uban pa diha nato nga mga kahigalaan o kaigsunan na gamit ang mga sound system. Welcome kamuntanan sa ato nga tulumanon. Mga Aragon family diha. O uban pa nato diha mga pinalangga nga tigpaminaw. Welcome kamo sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, sa pagpadayon sunahan mga higala, maminaw usab ta og lain usab nga awit no atong idalit alang sa tanan natong mga pinalangga nga mga listener. Ka ba sa mga butang nga imong nabatnan, unya sa dakli imong makita, ug mahanaw lamang apan ang Dios dili magbiya. Bisan ikaw sa maniana, maguban siya sa walay katapusan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalaka, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabatnan. Kontento lang ang ikinahanglan sa Dios nga gamhanan, kay siya malipay nga magauban sa iyang katawhan, kadaugan maangkunta matud sa pulong niya, o kita dadun sa puloy-an nga langit nun. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabatnan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabatnan. Tugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabatnan. Sa atong amahan ang mga problema o kabalakan, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabatnan. Sa mga butang nga
tila ba nalilimutan siya? Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo. Naaalala mo pa ba ang kanyang nagawa na sa buhay mo ay nagbigay pag-asa? Ang mga bigat't sakit na dinanas niya, tiniis kahit hinamak siya. Ngunit sadyang nakakalungkot sa tuwing sagana ka, ay tila ba nalilimutan siya? Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo, alalahanin mo ang wagas niyang pag-ibig, na iniwan niya ang langit, namatay sa krus at nagsakit. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo, kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo. Okay, padayon kay galang ato sunahan. Welcome no ang tanan. Makahimo na mo sa pag-send higala kay karon taod-taod atong basahon ang inyo nga mga mensahe inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, maminaw ta og mga awit gihapon ni ay atong ipadungogan ninyo nga why have you chosen me? Anong imo man kong gipili? Okay, ato ning paminawon kining awita mga higala. Why have you chosen me out of many?
Okay, salamat sa awit no nganong ang awit na guluhan, why have you chosen me? Nindot kayo nga awit higala nganong gipili ako. Salamat kayo. Padayon ta higala sa pagpamati og mga alawiton kay atong oras taas man duha na meron diri studio. Naabot na si Brother John Dehito, no? So, duha na meron diri. Makahimo na mo sa pagpadangat higala og mensahe. Ngadto pod niya. Pwede pili na mo among duha. Asa nyo ipadangat inyong mga mensahe. Okay, ari po tas awit higala nga to rescue a sinner like me. So, ato sa ning pamation ning awita nga usa ka manidot awit nga to rescue a sinner like me. Nagliluwas ba ta ba? Makasasala nga sama na. Nagyawit kini sa Rich Abandimots sa Metro Batangas Quartet ni. I don't understand how a God so divine could lower himself to a life such as mine and consider me worth every minute of time to rescue a sinner like When I think of my Savior alone on the cross, I know without Him that my life would be lost if He had not been willing to suffer the cost to rescue a sinner like me. To rescue a sinner like me, Lord. To rescue a sinner like me. He abandoned His throne and His kingdom above to rescue a sinner like me. My mind is so limited that I cannot see the reason He died and arose just for me. So unworthy was I, yet He gave willingly to rescue a sinner like me. To rescue a sinner like me. To rescue a sinner like me. He abandoned His throne and His kingdom above to rescue a sinner like me. to rescue a sinner as worthless as I, and He gave me a reason to sing. It's so hard to believe that it happened to me. Hallelujah.
Okay, salamat sab sa awit nga to rescue a sinner like me. Okay, among itunol ang mainiton sad nga mga pagpangumusta sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga kahigalaan no diha sa diri sa Islas Camotes. So niya atong pasalamatan si Brother Tato Sotelo sa iyang sound system nagtingog diha karon. So good morning no mga silingan sa diha naminaw o niya tanan sad nga taga Islas Bantayan atong gina-welcome sa Madridijos, Bantayan ug sa Santa Fe. O gipasalamatan nato ang ato mga pinalanggang makaigsunan nga nagagamit og mga sound system aron mapalanog kining atong tulumanon, mapaabot nila ngadto sa ilang mga silingan or makahatag po sila sa mensahe sa pulong sa Ginoo pinaagi sa ato nga tulumanon. Atong pasalamatan si Brother William Tadlas sa iyang sound system, si Brother Cotijo Sab diha sa Circulo Ticad. So good morning ng tanan mga silingan sa naminaw. Nya si Brother Lucerna Sab dito sa isla sa Lipayran no. Kanyon tanan diha sa Bantayan. Diha sa Santa Fe. Atong makaigsunan diha daghan sa makaigsunan. Maimbuntag yung tanan. Good morning ni Brother Kokong diha karon. Good morning nimo dong. Hinaut pa ang Dios magpanalangin nimo diha sa buluhaton sa Dios. Ato mga tigpaminaw diya sa isla sa Hilantagaan, Mayong Buntag, diya sa isla sa Kinatarkan, isla sa Hibitnyal, sa Malapascua Island, o dito sa Carnasa Island. Kamong tanan nga naminaw karon mga kaislahan diha sa Bantayan Island. Gina-welcome mo namo higalas tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede mo makapadangat ni rin namo og maminsahe aron ato nang mabasa mahigala dinhi sa ato nga tulumanon. Ani atong mga pinalanggan tigpaminaw sa binhi sa mainland Cebu kutob sa naabot sa atong broadcast karon. Des makabukiran sa Balanban, Asturias, sa Tuburan. Atong gina-welcome bisan pa man diha sa Taboylan karon. Good morning diha sa Olivo, Taboylan. Atong mga tigpaminaw sa Dalid diha sa Kalumbangan. Or diri sa Ginpilakan atong gina-welcome diha tanan. Good morning sa mga pikit-pikit family diha. Mga Tirana, Samson family, mga Golden family, mga Yunting family. Good morning sa ni Brother Maning Masbang diya sa Kalambua o ni Brother Peter Sabia diya sa Sabah. Mga tigpaminaw sab nato dito karon higala sa Katmon no, Mayong Buntag diya sa Panalipan Katmon, labi na ng Brother Mario Alquezar o uban pa nato dihang mga kaigsunan nga naminaw diya sa makabukirang barangay sa Katmon, labi na diya sa Kasantikan, diya sa Agsuaw o sa Bungyas Katmon. Gina-welcome mo namo karong buntaga higala sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Atong tanan sad nga mga radio listeners o mga viewers nato diri sa Sugod, Cebu. So good morning sa tanan taga Sugod, labi na sa taga mga kabukirang barangay sa Sugod. Atong gina-welcome diya ang tanan. Diri sa Bourbon, akan sa tagtigpaminaw sa Bourbon, gani doon na daghang mga nahimong Seventh-day Adventist sa ilang pagpaminaw no, diya sa Bourbon, diya sa Poblasyon, diya sa Lao Bourbon, o niya diri sa Bundo Bourbon, murag dapo sound system na naglanog, murag kang Brother Amay na nga sound system na ibutang sa Bundo, no, Mayong Buntag. Siguro mga Morelio nag-operator niya. Atong gina-welcome ang tanan diha ang mga silingan nga naminaw. O ni ato sa mga tigpaminaw diri karon sa San Jose, Bourbon. Good morning sa pamilya ng Brother Amay Pitugo, nila ni Brother Rodrigo Villamor. Salamat po sa sound system na nalunlanog. O niya ngadto kang Brother Rolando Villamor. Tanang naminaw diri sa Tabugon sa batong pangumustahon no, Brother John Lobetania. Oban siyang pinalangga. O niya ngadto sad sa mga Monteliano, Sterimi Monteliano, kanhi po na siya, Jesus Miracle Crusade, o niya taon-taon na nahimo siyang Seventh-day Adventist. O niya salamat kayo nga karon may mga katungdanan na sila sa church. O niya na po Lester Delma dia, mga Ando family, good morning. Tanan nga taga Tabugon area, mga tigpaminaw to, welcome. Tanan na ito mga tigpaminaw diri karon sa Labangon, Kanaw-Kanaw, bisan pa man diri sa Managasi, labi na diha sa mga Romagos family, ngadtos mga
pamilya sa mga mga nano family. Ani ang adtos mga pamilya sad sa mga Saladaga, mga Soliano family. Good morning ninyong tanan. Diha sa tanan yang naminaw sa Managase. Ani tanan nato naminaw sa Beris Lamak, labi na dias mga Jordan family. Atong gina-welcome diha sa Ilihan. Ani diri pod sa Kadwawan Mahigala, lanog-lanog ni atong sound system. May buntag sa tanan ta Kadwawan. Sa mahayahay na akang Brother Bean Easter nga sound system diya karon mga silingan nga naminaw ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Anya good morning sad sa mga Alicos family, mga pamilya sa mga Agwa, mga Coralde family, anya ngadtos pamilya sa mga Bragat, mga Arrogante family, ngadtos mga pamilya sa mga Risoor. Good morning niyang tanan. Mga pamilya sa mga Alconten, ngadtos mga Fuentes family, abisan pa man sa mga Tirana family, ng brother nato Tirana yung family, o niya ngadtos sad ni brother Marcelo Birunas and family. Tanan kanino diha sa Upper Kadwawan, tanan yun naminaw sa Kadwawan, kinasing-kasing natong gina-welcome. Tanan na itong matigpaminaw dito sa barangay sa Libho. Lanog po ni atong programa sa Libho. Tungod kayo na apod ang sound system ni Sister Linda Kamay. No? May buntag diha sa mga kaigsunan, makigalan diha sa Purok Dakit. Kaninyong tanan na naminaw karon sa Lanog sa Trumpa. Kinasing-kasing muna namo higalang gina-welcome sa ato nga tulumanon. Good morning sa ni Brother Nelson Bersero diha. Tanan diha natong mga kaigsunan, tanan nato dihang mga kahigalaan nga kanunay nga naminaw sa atong programa. Welcome kamo higalas dinhi sa atong tulumanon. Pwede makapadangat mo diri nato og mga mensahe aron ato nang mabasa samtang kita nagapadayon nining atong tulumanon. Good morning di ay ni Sister Valentina Baga nga always gina siyang naminaw Domingos buntag o kada gabi sa atong programa. Salamat kayo Sister Valentina sa imo nga pagpaminaw o sa imo kanunay pag-adto sa church matag Sabado. So lipay kayo ni ana ayong presensya kanunay makitaan dito sa simbahan. O ni ato mga newly baptized members diha sa Libho, may buntag no. Ngadto nila ni Brother Nestor. Kumusta na Brother Nestor? Kanto diyan nila ni Brother Dave, atong ipangamustan ng Sister Abel diya karon mga pamilya sa nila ni Brother Leo. Aniya ngadto sa ni Brother Rodrigo diya may buntag ni Richard. Atong mga bagong kaigsunan ni Sister Lydia karon diya naminaw. Aniya ngadto sa mga tanan na lang diha no nga naminaw sa atong programa di nato tagsa pero kamong tanan higala kinasing-kasing nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Birisad sa Mabuli ato mga silinganan di atanano naminaw ato siyang gina-welcome ang atong mga newly baptized members sa Mabuli o niya tanan nato dihang mga silingan nga naminaw karon ato nga gina-welcome sa ato nga programa atong tulumanon. Ato siyang tanan nga mga suki naminaw diri sa Kanagahan. Dunay tulo ka mga sound system diya kang Brother Bernie Katakes, kang Brother Christian Bistay o kang Brother Ani Preselias no tanan dihang makaigsunan og mga kahigalaan. Welcome kamo dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Dias Kanagahan, no? Good morning sa Kanagahan. Ngadto sa mga Kayon family. Ngadto sa pamilya ng Sister Maridil, Brother Dick, Brother Arnel Dia, Brother Rino, ilang Sister Noralyn, uban siyang sister. Ilang mga pamilya mahigala. Good morning ng tanan. Kanya ngadto sa mga Roseliosa family. Kanya mga sumalinog diri sa dinhi sa Busugon, kanya diri sa Takop o dinhi sa Lambusan area. Good morning sa tanang taga Lambusan, labi na diya sa mga Frasco family. O tanan nato dihang mga nabaptize, labi na nga mga tigpaminaw po sa atong programa. Nala ni pamilya ni Brother Christian Lumihok o Tustibok niyang family. Kanya mga Boyusi family, mga Bielieta family,
O guban pa diyan natong mga kaigsuonan ngadto sa mga hapitan family. Tanan-tanan lang kanyo dihigala amo nga gina-welcome karon buntaga. Nga diri sa Tambungon, daghan po kayo tayong listeners Tambungon. Good morning ni Brother Roger Dos Santos, soban siyang pinalangga ang asawa gilang anak. O niya, sa tanan na ito makaigsunan diya atong gina-welcome o gipahinunuman na ito ang tanan nga taga-Tambungon, mga palibot nga mga barangays, nga kung doon na ito problema mahitungod sa atong motor, nginantag, nangahanglan ta og motor parts, mahigala. So, doula lang ninyo ang Advent Motor Parts nga naa kana nahimutang sa atbang yun sa public market sa Tambungon, kilid sa highway. Mutubag na sa inyo mga pagpinginahanglan. Anya gipanag-iya ka na sa mga Sigarino pamilya ng Star Florida o Brother Rene Sigarino. Abli na sila gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Bernes Sirado Sabado higala. Anya good morning sa tanang taga Anapog, San Remigio. Labi na itong amigo son kay diya si Brother Nolan Pagalbo, may buntag ni uban sa iyong family. Yang ato sa mga Dilaw family, good morning. Anya mga Ikarma diya family. O uban pa diya natong mga suod kaayo. O nga mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Good morning sad ni Brother Sunny Mantos, uban siyang family. Good morning ni mo bro, uban siyang family. O niya, tanan na ito mga naminaw usab diri karon sa Kamanselis, no? Good morning sa mga Dias Bangkasan, sa atong kanhi barangay captain Brother Joes Lunag yang family, tanan nga taga Bangkasan nga naminaw. O niya, tanan nga taga Kamanselis, mga members diag, mga kaigsunan ng kahigalaan. O niya, diri sad to sa Manyo Higala, good morning sad sa mga Peritos family. O niya, ngadto sa mga Gupyo da family. Anya nga to sad na tanan diha no nga mga tigpaminaw diha sa Manyo o nga to na Brother Jodel Peritos and family. Good morning mga pamilya sa mga Samson, mga Lopez family. Diha sa Look, San Remigio, Vargas o mga Ibanez family. Anya good morning sad sa mga Monterrey family ato mga kaigsunan diri sa Bangkal, labi na diya sa mga Suson family. Kanya mga pamilya sa mga Larga o mga Likigan diha sa Argawanon. Ngadto sad sa mga Kabatanyag, mga Layon family. Tanan nga taga Argawanon nga naminaw. Tanan nga taga Patag, San Remigio. Atong gina-welcome labi na sa mga Anciano family. Kanya mga pamilya sa mga Muraka, mga Dignos, mga pamilya sa mga Alburo, o uban pa nato diyang mga kaigsunan o makahigalaan. Welcome sa ato nga programa. O niya, tanan na lang nga taga San Remigio. Welcome. O niya, dito sa tas sa Maya Higala, good morning sa mga Dihito family diya. Ngadtos mga Punay family, atong gina-welcome mga Miralias family. Uban pa diha natong mga kaigsunan o kahigalaan, atong mga pads diag mga mads. Onya, good morning sa tanang taga Kumbado nga nagpaminawan. Onya lang Brother Duming Bunukan og yang family. Good morning sa tanan lang nato diyang mga kaigsunan, no? Kahigalaan diha sa Daan Bantayan, diha sa Paypay, sa Nazareth, diha sa Bakhawan, Kawit, bisan pa man sa Mahawak. Ato makaigsunan sad sa dang lungsod Bidilian nga kanunay yung naminaw sa mga Golimas, mga De La Cruz family atong gina-welcome, mga pamilya sa mga dinhi sa lungsod yun sa Bidilian, tanan diha kaning naminaw atong gina-welcome. Brother Michael Cinco atong gina-welcome sa itong programa nila ni Brother Felipe Solera, Brother Alex Cañada og ni Municipal Councilor Raymond Olivar. Good morning. Ano atong pasalamatan si Brother Turbo Pobadura sa iyang sound system po naglanog-lanog sa 108 Midilian, Cebu. Good morning sa mga Malinaw sad family diha. Tanan kaninyo dihang naminaw, no? Mga Lubitanya diha family. Tanan dihang naminaw, welcome sa atong tulumanon. Binisad sa Bugo City Higala, labihan kadaghang naminaw dinhi tungod kaniya magod ang radio station sa DYCM na himutang nining usa ka syudad nga malambuon
nga nag-inusarang syudad dinis norte sa Northern Cebu, kinatumyan nga isla sa Cebu mga higala. Wala lain ang Bugos City nga gipanguluhan kini sa atong maabtikon nga City Mayor Mayor Attorney Carlo Martinez o ba ni Mamayel no Martinez ang Vice Mayor sa siyudad sa Bugo. So kaninong tanan, welcome mga tigpaminan to Dios Binabag diha sa mga Gabiani family, mayang buntag, mga Bersero o mga Olingay family. Welcome sa atong programa. Yeah, good morning ni Brother Lino. Bro, mayang buntag nimo. O uban pa natong naminaw diha sa San Antonio. Bisan pa man sa Ananang Sur, diha sa Norte, diha sa Lapas, diha sa Bahi, Lapas. Ato mga tigpaminaw sab diri sa dinis Kabangkalan, labi na diha sa mga kaigsunan nato, mga Lipaw-Paw family. O niya ngadto ni retired Scout Ranger Sir Isagani Aratia. Kini siya convert po nitong programa sa radio. O niya iya ginang palanugon iyang sound system diya sa Kabangkalan parang makapaminaw po diya masilingan. So salamat sir. Good morning nimo sa imong tibok family. O niya tanan nga taga Baas no, daghan tag listener sa Baas. Mayong buntag diya sa mga Kimno family, mga igsuo ni Brother Joseph, ni aning Brother Joseph Kimno. Mayong buntag unya mga Bisabilia family ni Brother Alan o ni Sister Amalia. Mayong buntag tanan diha nga taga Baas, tanan nga taga Barangay Dakit no, nga tos mga Derder family. O tanan diha din yung naminaw bisan pa man didto sa Guadalupe mga higala, mga Baldosa family, mga Humawas family, mga Munyes, mga pamilya ni Pastor Hill Edo Liboyo, o niya mga Pilayo family ni sa Elmer, o niya ngadto nila ni Brother Edsel o nila ni Ma'am Ibing, uban siyang family nila ni Ma'am Joy diya, nila ni Brother Merson, kabagi tanan nga naminaw diha karon sa Guadalupe, bisan pa man sa Libertad, sa Marangog, sa Udlot o diha sa Tagasa mga higala. Labi na sa mga church members diyang madasigon, maabtikon atong gina-welcome diha ang tanan no nga mga kaigsuonan. O niya tanan nato mga kaigsuonan kay galaan diri sa Syukon, diha sa Upper na Ilon. Good morning diha sa mga Lipon family. Pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya sad ni Brother Libby Lipon, mga daghan na silag makaliwat mahigala, pero mga Lipon family, mga managsuo na. O niya ngadto sad sa pamilya ni Anhing Jiri Lipon, tanan ninyo dihang naminaw sa Simbuwawan, diya sa Simbuwawan. O uban pa natong mga kaigsunan diha kahigalaan, welcome sa atong programa. O niya good morning sad ni Brother Chane Alburo, bro, may buntag nimo. O ngadto sad kang Sister Leoning Damayo diha sa Raplin gyud sa Baybay, hayahay kani ang pwesto o sakop siyang panimalay. Siguro si Brother Frido murag tupas Cavite siguro, so maminaw na siya sa programa din maglantaw na siya to sa live program. Ani atong mga suking naminaw pagyo diha sa Panabilan ngadtos mga Mulihon family, pamilya sa mga Hilig, ani ngadto sa mga Bulambaw family, pamilya sa mga Berdida, Macanalis family, o uban pa diha nato mga kaigsunan din ako i-mention tanan, pero kamong tanan mahigala welcome niya. Good morning ni Sister Lisa diha Dignos. So good morning nimo Sister Lisa uban si mong family. O niya mga tigpaminon to Diyos Gairan. Good morning ni Engineer Katayas uban siyang family. O niya ni Tiawing po ron diha sa New Public Market sa diha sa Bugo. Always na nagapalanog siya nga radio. Good morning tiya. O niya atong gapahinumduman atong makahigalaan dinhi sa Norte. Nga kung aduna tayo problema higalas tong pananaw. Usahay magkaidara na ta. Manap-hanap nagjuta itong pananaw. Magdako lang atong unahuna nga motanaw pero magkarap-karap na atong tinanawan. So, niining panahon na, anay sulbad mahigala.
Doon lang ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic, sayon ra kayo ng dumdumon kung kadumdumo sa karaan nga landbank mga higala ubos gaysano. At bang yun ana sa karaan nga landbank, imong makita diha nagbuntaog na ang Icons Optical Clinic. Sayon kayo ng dumdumon. Aniya, kung sila kanang abli na gikan sa Domingo, kutob rapon sa Dong Bernes, sirado na pagkasabado. Aniya, naana sila ibran sa San Remigio at bang sa Prince Mahigala, Kilid Yusaywe, Icons Optical Clinic. Aniya, nindot ka na ilang pag-alagad sa mga pasyente kay aron matagag eksakto gyud, takdo gyud nga gradong panginahanglan sa mata. Computerized na ang pag tanaw sa mata, o niya i-double check pag yun, manual. O niya, abli na sila, timana na to, adlong Domingo, kutob sa adlong Bernes, mag-open na sila alas 9 buntag, kutob pod sa alas 5:30 sa hapon. Natulo na ang gimanage karon tungod kay ang clinic sa iyang mama, kay gipapahulay naman tas Ginoo si Dr. Hining, Biraque Lubitania Optical Clinic. So take over ang iyang anak si Dr. Konkon Lubitania Mahigala. So tulo na iyang clinic, bisan either lang nga nahiglan tulo, asa mo adto, ma-check up na inyong pananaw. Okay no? Good morning sa mga Makipig Day family, mga pamilyara family. Yang ato nila ni Brother Andy Nobal, bro, may buntag niyo Brother JLC Nosam, madasigon, maabtikon pa na. O niya, ngadto sa mga kaigsunan to kahigalan ni Nispulambato, diha sa Don Pedro, dabi na diha sa mga pamilya sa mga Argawanon atong gina-welcome. Uban pa na itong mga pinadanggan tigpaminaw karon, kung asa mo rin napita na minaw, gina-welcome muna mo higalas tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon sa unahan mga higala, ato ning basahon ang mga mensahe nga ato ning tan-awon mga higala, na mga mensahe nga atong nakita din hino. Okay, ato sa ning tanaw ni ay request pod nga awit karon taon ato niya ning i-play ni ay awit nga request ato ning tan-awon higala og makaplagan ba nato ni. Okay, ang hari. Okay, ato ning tan-awon okay, mao siguro ni ato ning i-play karon taod-taod ang hari na sa pulta. Okay, kung napamoy mga message diya mga higala, pwede nang inyong ipadangat din hino kay ato nang matagaan o pagtaga dinhi sa ato nga tulumanon. So ato na ning sugdan o nagbasa ang atong nakita sa screen. Okay, ni si Jex Sumalinog, maayong buntag, Brother Libby. So good morning, Brother Jex. Niya po si Sister Jeannie Rama Fermin. Mga kuani sila, mga converted gini sa programa nato sa radio, mga tigpamina nato, to anis Negros pod, kaning isa Brother Jakes, to anis Dumagiti, mga lagyo kay ni mga dapita higala. Niya yang mensahe ni Sister Jenny, mayong buntag Brother Libby. So good morning Sister Jenny. Niya pod si Climaco George Senji, hello. Good morning brother, kumusta? Pa-request lang ang hari na asa pulta. Bisaya version, thank you watching her. Og shout out lang sa pinangga ko nga asawa, An Klima ko. Okay. Ato sa ning i-play kadiyot ning imong request nga kanta, ang hari na asa pulta. Ang hari na sa pulta, ang nagtubos sa sanata, muani sa ikaduha, nasa matarong na
Okay, adto ta higala sa pagpadayon sa ato nga tulumanon. Ato ning basahon mga higala ang padayon nga ato ning tanawon ang mga mensahe dinhi. Nias Climeco George, hello, good morning brother, kumusta? Pa-request lang. Okay, ato na ning gibasa no. Niya pod si Eric Apatan. So good morning nimo dong Eric. Eric Kamay Apatan, maayong buntag nimo dira ang Kolibi. So good morning dong asa man karondong. Good morning nimo, o ginaot pa ang Dios magapanalangin nimo. Niya pod si Brother Ronilo Itang, maayong buntag Brother John, Kuya Libi og sa tanang kaigsuonan nga naminaw karon og nagview. God bless. Okay. Niya said si Mads Lea Muniez, mga on tagbiko Padslibi. Okay. Salamat kayo Mads sa lamia ng Biko. Okay, niya po si Scout Ranger, si retired Scout Ranger Senior Isagani Aratsya. Mayong buntag ninyo diha Brad Libby, Brad John og Brother Isaw og sa tanang nagbiyo og naminaw sa atong programa. Great di ay ko sa akong mga kaigsunan sa Kabangkalan SD Church. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay. God bless also Brother Isagani. Niapod si Brother Rufino Moreno. Sige po nag-send siyag mga heart o makamot nga nag-pray. So thank you kaayo. Niya atoy nag-request nga ikaw ang kusog. Asa naman to? Okay, ato ning i-play mga higala ang awit nga ikaw ang kusog. Niya i-awit kini ni Sister Nika Abatayo. Okay, ni awit. Ikaw ang puso ka na ko, kalipay o talampanan. Muabot pa ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang puso ka na ko, kalipay o talampanan, walang abot pa ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, kung mamuan sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung mamo para sa tanan, ikaw ang puso. Okay, niasa datong basahon niya si Rusty Daguhoy, sir. Ngayon ang mensahe atong basahon ani sa akong cellphone isulod. Good morning, Evangelist. Salamat ako naning gi-post
kagabi. Okay, salamat kayo, sir. Anya, ano pa itong tanaw ni apod si Jacob Sumalinog. Ang iyang mensahe, review lang ko, Brad Papa, kay hinay signal niya na apod gihaya ako lang git tayam-tayam ang kakusog. Yung lagi kartolo kakusog. Kinaman yung sound system po si Brother Leo. Okay. Salamat nga po si Sir Elgira. Happy Sunday, Brother Leo, sa Kuanig, Hulngan City. Kanya niya po si Sir Gile Pacania. Okay, ang mensahe, higala maayong buntag. Okay, salamat kaayo po, no? Sir Gile, salamat kayo. Nagtanaw ko si mong video kaganiha sa debate, no? Nindot kaayo. Okay, thank you. Ani ato po ning tanaw ni apod si Sister Merlin Darder. Good morning. So good morning, Sister Merlin. Okay, ato ning tanawon makadiyot higala kini akong isa ka cellphone, kini atong keypad, ato ning tanawon kini ay mga messages nga midangat or misulod dinhi mga kagalaan. Okay. Brad Libby, mauni bangis kaayo na kanang tanang tao mga sagbot sa atong katilingban og tanang kriminal tungod na sa ilang lana. Nagbukal-bukal, always yun, Brad. Okay, sa dinero ni sa Bugo. Okay, niya po itong basahon. Mayong gabi ninyo, pare Lib. Gabi man ni ato lang yung laino, no? Kanang sa kagabi. Ang sa adlaw, ato lang pong lainon. Okay, mayong buntag mga igsoon. Naminaw mi diri sa Abiliaba. Ang Dios magpanalangin natong tanan, huwat mi diri sa among fellowship. Thanks. God bless gikan ni Sister Nati Encenso. Good morning, Brad Libby. Musta naman ka? Greet ko ni Alex Caniada og ni Konsehal Raymond Olivar og sa tanan nako nga makaubanan sa SDA. Musta naman mo? God bless. God bless always. Request ko og ikaw ang kusog. Ako na tong play Brother Felipe kada si platan ako sa cellphone, ikaw ang kusog. Salamat kay gikan sa Lamintac Norte. Okay, thank you kayo. Salamat po sa imong pag-text no dinhi sa ato nga programa. Ani ato ning balikan pagtanaw higala. Ani apod si April Rose Baynusa Ihara. Mayong buntag diha, Brad, watching San Isidro Church, Toboso, Negros Occidental. Salamat kaayo, Sister April Rose Baynusa Ihara. O niya po, niya pagin siya mensahe, request ko og pagmata. Okay, karon taon, ato nang i-play mga higala. Okay, ato ning lilion makadiyot ang mga kaigsunan o kahigalaan nato nga nakig-uban nato karong buntaga sa atong tulumanon. Ang uban nag-like, ang uban nag-heart mga higala sa atong tulumanon, no? Ato ning tanawon aritas mga nag-like niya sila si Brother Ronilo Itang, Midi Langgido, mga Langgido family. Niya po si Engineer Ernie Catayas or Ka-Ernie. Niya po si Elisher Mahinay. Niya po si Lovely Deheto, William A.D. Murag kunwa ko na sayop sa Sambuanga ni Sir. Okay. Niya po si Dongbab Ritoya sa Tuburan. Niya Brother Jake Sumalinog sa Dumaguete City. O niya po si Jenny Rama Fermin dito ni sa Negros. Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. O niya si Retired Scout Ranger Senior sa Kabangkalan. Ronaldo Bragat sa Islas Bantayan. O niya po si Senyo Muñoz Tequelios Tambungon. April Rose Baynusa Ihara. Niya po si Climaco George NG. Eric Kamay Apatan
So mao ni atong mga nakita karong buntaga mga kahigalaan, atong mga nag-like o nag-love sa ato nga programa. Okay, ni apod atong nakita dinhi si Dundi Pinida. Anya, good morning Brad. So good morning brother Dundi Pinida, no? Salamat kaayo sa imong pagtan-aw sa ato nga programa. Okay, adto ta sa pagpadayon mahigala kay atong time paspas kaayo, no? Paspas kaayo. Adto ta sa pagbasa sa pangutana, pero sa dili pa magampo sa ta mga higala. Ato lang iduko atong maulo. Amahan na mo na sa mga langit ni buntaga. Salamat o Dios sa imong pagiya ka na mo ning orasa. Ubani kami karon samtang makatubag sa pangutana, ihatag na mong kaalam nga langit nun. Turlui kami sa pagtubag sa mga pangutana nga mahimong apuslanon sa among kinabuhi. Gaydi ang matag usa kanamo kini among gisalig sa ngalan ni Ginoong nga manluwas. Amen. Okay, ni atas pangutana mga higala, ato ning basahon. O kung naamoy mga dugang tubag diha sa pangutana, ipadangat din diri aron ato ng mabasa mga kahigalaan. Okay, niyang pangutana mga brad. Asa to ato ni tanawon. Okay, dira daghan mong guning pangutana. Bawal ba mo inom og bino nga makahubog og ang beer, og bawal ba sa inyo ang manigarilyo? Okay, naghisgot ni og bisyo mga higala iyang pangutana. Bawal ba kuno sa amo dinhi sa mga inyong mga higala nga Seventh-day Adventist, bawal ba ang pag-inom sa makahubog nga ilimnon, lakip na ang beer? O niya, bawal ba sad ang pagpanigarilyo? Mao ni ang ato nga tukion mga higala din sa atong programa. Bawal ba or dili ba bawal? Okay. Ni asad ato nakita si Sister Remedios Nobal Monteliano. Badlibi, I'm watching now. Salamat kaayo. Ato ning karaan atong higala kay igsuon na to nga gikan guni sa Jesus Miracle Crusade. Onya devoted ni siya sa ilang relihiyon. Onya karon devoted sa siyang Adventista. Onya niya pagin siya mensahe. Amen. Okay, ang pangutana higala aton time gamay-gamay na lang yun kay alas 9:20 ta mo undang niya. Alas 8:41 na ang atong pangutana Badyon tagdon karon. Nangutana siya, bawal ba sa inyo ang pag-inom sa ilimnong makahubog o pag-inom og beer o ang pagpanigarilyo? So mo ni gipangutana karon murag naghisgot siya mga bisyo. Salamat kayo, manghinaot mi nga sincere ka sa iyong pangutana o manghinaot mi nga masabtan nimo ngano nga ang inyong mga higala nga Seventh-day Adventist dili man mag-inom ni ana nga ilimnong makahubog og ang beer og ang sigarilyo. Yung pangutana ning confirm bawal ba sa inyo? Okay, ani pagi atong basahon, pohon bisita na pod ko sa Kaduawan Church by God's glory. Salamat kayo Sister Monteliano. Balik ko niya ito, bawal anang bisita o niya sa kanhi nimo nga church kay na member makers Kaduawan, no? Amot na transfer baka sa Tabugon. Murag ugwa pa ka na transfer sa Tabugon, nagpabili nimong church membership sa Kaduawan. Okay, atos pagtubag o nang mutubag si Brother John dito o niya ako ning tapuson mga higala. Okay, dagang salamat Brother Libby. Mga higala ba ayong buntag. Labaw sa tanan, dalaygon ang Diyos. O salamat sa inyong pagsunod sa pagpaminaw ni ining programa. Maayo pod nga nahuna-hunaan kining bahina sa atong sender nga kining puntuha iyahang mapangutana sa atong programa dinhi sa kahanginan. Kay ang tinuod nga paggasulti usani sa mga mahimo nga talan-aon nga talamak gid kayo nga makita nimo diha sa kinabuhi sa daghang mga tao karon,
lalaki ug babae, bisan pa ang mga batan-on ug mga tigulang. Kay sa unang mga panahon, matud pa sa akong apuhan, hinumdum ko sa una nga ang mga ulitaw kuno sa ilang panahon sa una magtago og naay mo inom kay mauwaw ug makit-an og mga dalaga. Kay kining mga bahina daghan sa mga babae sa ilang panahon sa una nga ilang yamiran o ayran ang mga lalaki labi na sa mga ulitaw nga moinom. Nagligid ang mga panahon, dili kay ang bana na lang mo inom hasta na ang asawa. Og niabot na gyud sa punto ngadtos mga anak kamoy may makita sa mga ginikanan, hangtod karong panahon na nga ang mga batan-on pod nga mga babay kusog na gyud kaayong manginom nga murag ila na sad tupungan ang abilidad sa mga lalaki sa pag-inom. Ug unya makita nimo ni gyud nga mga butang panahon nga naay mga pundok-pundok, dili gini mawala ang pag-inom sa mga ilimnon nga makahubog. Ug atong susihon ang gamot gyud sa mga krimen nga nahimo sa tao related o dunay kalabtanan sa gitawag og alcoholic drinks. Pero maupag gyud ni hinuon ang gihigugma sa kadaghanan. Ngani imong mahibaluan nga ang mga tao kanunay nagreklamo, gipangita kanunay sa mga tao ang istorya nga nabuhian nga si President Bongbong Marcos kung siya'y mapresidente matag 20 na lang ang kilo sa bugas. Sukad sa paglingkod sa atong presidente, muna-munas ginhawang paninguha paningkamot sa presidente nga mahatagan og maayo nga ugma ang atong nasod. Pero daghan paghapon nga nanginahanglan nga asa naman to ang gisulti sa presidente nga tag 20 na lang ang kilo sa bugas nga karon tag 60 naman hinuon kapin. Ang presidente mo'y basulon sa kamahal sa inunta bugas. Pero wa gyud ko kadungog og nakabati ambot kaha mo kung nakadungog ba mo nga may mga tawo nga ning angal ning reklamo sa presyo sa sigarilyo o sa presyo sa ilimnon. Tandaan ninyo na. Mahimo pa nga maantala ang pagbugas, pero ang ilimnon masiguro lang yun. Panahon sa gitagaan sa ginumay panglawas, magkatrabaho, ang unang makatilaw, ang mga barkada, makatilaw sa sweldo, inom, di gid na mawala. Wa pa madawat ang sweldo pero naanay utang nga bayronon nga mopantay ang kantidad sa bayad sa ilimnon sa pagkaon kay lagi daghan man anha magsalig sa tindahan mo utang kay ang gitahan kana mang sweldo nga madawat. Pero ari na ganis ilimnon di kakadungog nga may presidenteng gimahay, gibasol, o unya di kakadungog nga naitaw nga nagreklamo sa presyo sa ilimnon pero dia ang reklamo sa presyo sa bugas. So ato na lang gyud ni nga huna-hunaon nga nahimo kining kabahin sa kadaghanan lalaki babay bisan pa sa mga dalaga karong panahon nga moinom na gyud. Kini bang nahimong lifestyle o naandan sa kinabuhi sa kinabag-an karon? Kini ba'y uyon diha sa kabubuton sa Dios? Ako mo ingon nga kun ang Biblia mo'y atong basihan, dili ni uyon. Pero nganong maoy gimahal o gihigugma sa daghan karon? Tungod kay gusto sa yawa nga maoy kinabuhian sa tao ang mga butang nga dili uyon diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang yawa maninguha siya maningkamot nga ang kinabag-an o halos kaha ang tanan
iyahang himuon nga maguyod niya palayo diha sa paghimaya ug pahimuot sa Ginoo, kay nganuman nasayod siya nga kun ang tao magkinabuhi nga dili na magsunod sa kabubuton sa Ginoo, nasayod siya nga wa gyud kaluwasan ning taon naa. Sumalas ng Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 nagingon, busa bisan unsay imong buhaton magkaon ka ug mag-inom, buhata ka na alang sa paghimaya sa Dios. Ang kadaghanan karon ang ilang gibuhat mao ang paghimaya sa ilang kaugalingon, mao sab ang ikahimaya sa yawa. Si Kristo namulong siya sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, matud pa ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kini ang gusto sa yawa nga magkinabuhi ang tao nga dili siya magsunod sa kabubuton sa Dios. Kay kun ang taong nagkinabuhi nga wa magsunod sa kabubuton sa Dios, walay luna didto sa gingharian sa langit, ug mao ni tinguha sa yawa nga kun mahimo lang wala lang gyud untay mga langit. Hinumdumin nyo na. Karon kini bang hisgutan lagi kining pag-inom og ilimnon nga makahubog, uyon ba ni sa kabubuton sa Dios? Ako moingon dili. Ang gisulti dinhi sa Biblia sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Usa pa sa mga punto nga gustong ipalayo sa yawa diha sa hunahuna kasing-kasing og kinabuhi sa tao, ang pagsusi sa pulong sa Dios. Kaysa diha nga imong masusi ang pulong sa Dios, mutin-aw og mulutaw ang tinuod nga kinaiya sa yawa. Og ang tao nga nahikawan sa pagsusi sa pulong sa Dios, dali ra gyud ni siyang madala sa yawa, kay dili man niya mahibaluan kung unsay kabubuton sa Dios. Matud pa ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon gitudlo ba sa Dios dinis bala ang kasulatan nga ang tao mag-inom sa ilimnon nga makahubog? Kung ato ning basahon dinhi ang gihisgutan sumala sa Isaias kapitulo 5 bersikulo 11 og 12 og 22, ang gisulti dinhi matud pa, alaot ni adtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga ilimnon. Kanang pulong gani nga alaot, mamalandong gud mo ni ana ug unsa na kalalom. Kanang pulong alaot makaluluoy gyud ang tao nga nagainom sa ilimnon nga makahubog, kay kanang tanan sa adlaw sa katapusan musangko unya sa paghukom. Ug ang gisulti sumala sa nunang Korinto 6:9 ug 10, sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto 21, wala gayoy mga palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit. Busa ang gisulti dinhi alaot ni adtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sa paghubog sa maisog nga ilimnon. Alaot kadtong managtukaw sa tibok kagabihon hangtod sila manginit sa bino. Kapila gisubli kining pulong alaot. Kamurong mga naminaw unya naa sa inyong kinabuhi nga gihigugman ninyo ang pag-inom sa ilimnon nga makahubog. Inyo bang iamong ang inyong kalag sa inyong gusto sa pag-inom sa maisog nga ilimnon? Aron lang mahimaya ang inyong kaugalingon samtang ang pulong sa Ginoo alaot ang taong magainom sa maisog nga ilimnon. Nagingon dinhi sa 12, og ang alpa og ang sista, pandirita og ang mga flauta og ang bino anaa sa ilang mga kumbira, aron sila kanini ang kumbira og aron sila
manag buhat kini na aron sila manag-inom sa maisog nga ilimnon. Manigisgutan alaot. Unya sa 22 lagi mon alaot ni adtong makusog nga moinom sa bino og ang mga tawo nga kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon. Tandaan ninyo, kanang pulong alaot hinumdumi gyud ninyo kung unsay inyong sangkuan ug dangatan sa adlaw sa kapatapusan. Pero sa lain nga bahin, duna po'y mga tao nga nagpaila, nagpatuong suhito sa Biblia, maalamon sa Biblia, pero ang naa sa Biblia, dili nimo makita sa ilang mga kinabuhi. Gani i-post, i-live, ipakita sa social media, ang ilang pagsigig inom, ngani ang uban mga alagad pa sa simbahan. Kay lagi ang gihimong excuses, kanang nahunang Timoteo kapitulo 5 versikulo 23 nga gingon, ayaw pag-inom og lunlun tubig lamang kundi pag-inom og jutay nga bino alang sa imong masubsob nga pagmasakit. Kining pagkasultiha gisulti kini ni Apostol Pablo ngadto sa kang Timoteo. Pero gisabot kini sa mga taong nagbasag Biblia, gisabot kini sa mga taong nagpailang maalamon sa Biblia ngani ang uban alagad pa sa simbahan nga kining bersikuloha gitugutan ang tao sa pag-inom sa ilimnon nga makahubog. Look, ang gisulti dinhi ayaw pag-inom og lunlun tubig lamang kundi pag-inom og jutay nga bino alang sa imong masubsob nga pagmasakit. Sa laktod nga pagkasulti, kini nga bino nga gisgutan ni Apostol Pablo gitawag ni og medicinal wine. Ingon nga ayaw pag-inom og lunlun tubig lamang kundi pag-inom og jutay nga bino alang sa imong masubsob nga pagmasakit. Meaning medicinal wine, bino nga tambal sa sakit. Pero kining bino nga gihigugma pag-inom sa kadaghanan, maghatag og sakit, moinom og bino nga way sakit nga gipasikaran sa ilang pag-inom hangtod sila magkasakit. Mao ni ang gihimo nilang excuses. Kining pagkasultiha nga ayaw pag-inom og lunlun tubig lamang kundi pag-inom og jutay nga bino alang sa imong masubsob nga pagmasakit. So ang pagtugot sa pag-inom og gamayng bino para sa sakit, tambal, medicinal wine. Pero ang tao makasabot man gyud unta pero gisayop sa sayop nga pagsabot, dili sa husto nga pagsabot, sa tuyo nga kaundayunan ang iyang kaugalingong gusto. Walay, kung imong makita panahon sa kumbira, dili ma-enjoy ang kadaghanan kung walay ilimnon nga makahubog nga ipari sa pulutan. Ang ilimnong makahubog matanduay man o unsa diha, sagulan ra nilag Pepsi, sagulan nila og unsay isagol diha, kay ang ilang huna-huna pagpa-mild, pagpa-inunta hupas-hupas sa kaisog sa ilimnon nga ilang giinom. Pero sa aton ang gibasa sa Isayas, alaot ang tao. Sa unsa nga punto nga ang tao alaot? Kung inyong basahon sumala sa nunang Korinto kapitulo 9 6 bersikulo 9 ug 10, nasayod ba kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa langit? Walay mga kawatan, tulisan, mga palahubog ni ang mga babayg lalaki nga nagunay, muni gisgutan dili makasulod sa gingharian sa langit. It means nga kining pag-inom sa ilimnong makahubog, paghubog-hubog, usa kini ka seryoso nga butang, seryoso nga dautan nga gibuhat sa kadaghanan karon. Ug imong makita nga nahimo ning talamak bisan pas mga estudyante, mga dalaga naa sa ilang mga boarding house, ang uban sab na nigarilyo,
ang uban na nag-inom ug makita nimo ang pagkawa na insakto nga panimuot taliwala sa edukasyon nga ilang naabot. Tanawa, panahon dito sa mga beaches, panahong madomingo, mag-outing na sila, imong makita nga naa gyud na naay pundador, o unsa pa na naay vodka, o unsa pa na nga ilaha diha ang kilang inom, ug unya hangtod nga pagkainit-init na niya na mugula na ang kaway uwaw nga diha sa resort sa Daplis Baybay naay daghang mga tao halos maghubo na lang, mag swimsuit, magbikini, unya dili man na nila usa ipakita ngayon na mintras, di pa sila kainom, pero makainom na gani muguwa na gid na siya nga talan-awon nga magbabad na lang sa lawas. Meaning nga ang pag-inom makapawala sa kaulaw, makapawala sa hustong mga desisyon sa kinabuhi. Ang uban ang pag-inom gihimo ni nila nga kapital nga mahimo silang kursunada. Doon ako'y amigo nga hinoon, wa jud ko kadungog nga nakapag yunig kontra hangtod nga namatay na lang siya. Namatay to nga ingnon ta na lang ulitawng guwang. Dili man gyud unta ingon nga minus og hitsura, maay magdagway, buotan uban sa ilahang ginikanan. Kay ang ginikanan buhi pa hangtod ron pero di ka kadungog nga dunay mga silingan nga gikaaway. Pero pulos gyud mga palainom, palahubog. Pero kung ako ganing ingnon nga bekono kanang mga babayhanaa sa klaro lang gyud, ako man ang gikaistorya nakagustos imo. Ang ilang gisulti naa untay tando pero wala man gyoy hangyo. Pahimusli ang imong hitsura. Buwapo maka, bekono be. Panguyabi kuno ng baybayan na kay one click kon karon na kay may gusto na nimo. Unsay iyahang rason? B. Paimna tabi, so lang kabutilyang kulapo. Tan-awon tagdili bako makaingon ni anang babayhan naa. Meaning nga pinaagi sa iyang pag-inom, mahimo niya ang butang nga lisod niyang himuon kay naa may lalaki gyud nga maglisod pagsultis ang gibati ngadto sa babay. Pero ang punto, paimna tabi bisag usa lang ka botilyang kulapo tan-aw na to ug di bako ka explicar ni anang babayhan naa. Sa laktod pagasulti ang bino dunay mga butang nga lisod himuon nga sa yun rang himuon pinaagi sa bino nga imong giinom. O sa dagko nga mga problema karon dinha sa korte o diha sa barangay bisan pa naas mga jail related gyud sa maisog nga ilimnon. Inyo nang nadungog og nabati gingon nga alaot ang taong kusog mo inom sa ilimnon nga makahubog. Og unya gisulti pagyud dinhi nga walay mga palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit. Gisulti sumalas ng Korinto 6:9-10, nasayod ba kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios? Walay mga nagsimbag mga Diyos, walay mga kawatan ni mga palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit. Sa laktod pagkasulti, hinukma na ang ngadaan ang tao nga way luna sa langit kadtong mga taong nag-inom sa ilimnon nga makahubog pero mao pagyoy gihigugma sa kadaghanan. Higala, unsa may imong gihigugma karon? Ang ilimnon o si Kristo? Diha sa ilimnon wala kay kausaban ug wala kay kabag-uhan sa imong kinabuhi nga mao imong gihigugma. Apan kun imong higugmaon si Kristo, mabag-o ug mausab ang imong kinabuhi. Doon na may silingan akong isulti sa inyo pagkamatay sa among iyaan. Inuntang nahimog ito kay dako maning among pamilya pod. Nahimog itong kaguol ang ngan ginamong ginikanan iyaan. Mama gani ang among tawag ni adto. Sa pagdayon na gyud ni anang grabe na siya. Giatimanas mga anak. Hangtod nga ang ang balay sa akong manghud duol magtindahan, doon mi
kaila. Dili man to siya gyud ingon problema silingan. Pero giingnan sa akong manghud nga noy, nakasuway na magid mo sa dagang higayon ni anang pagsigig inom. Siya ro naman pod og dili mo makahuna-huna nga inyo ng hunungan nga ang resulta ana dili man gyud maayo diha sa inyong lawas. Urongin na. Unsay iyang giingon? Day, muhunong ko niining bisyuha patay. Pila lang ka mga adlaw, namatay pod ang among iyaan. Unya, nagsigi na og pangita, kay wa may ayes na, ang mudagan, ang akong pag-umangkon si Isaw, mo'y nasuguan, ipagamit ang motor, unya, ang problema, kinsay mo kuan, kuyog, kay mo magpalit og ice. Kining among silingan, amigo ko ni ginganlan nig Tunyo. Paalig-alig yun siya nga siya mo'y muuban. Kay kining tawhanaab, pirtig yun na ay mga ingon ana nga problema, tua gini ditong magpailawom ni paghikay, unsay mga lihokon niya. Gingin nga na, Noy, Tunyo, ayaw na lang Noy pag sakay ay nalang pagkuyog, lain na lang mo'y pakuyugon, kay nakainom ka, siya dili, kaya pa. Okay ra ni, di man ako'y mo drive. Ayaw lang niya, dili. Di, gitugutan. Nga maoy mo, maoy mo kuyog, magpalit og ice, nga ang ice, adto dadon pod sa sementeryo, kay ipabugnaw sa ingnon ta soft drinks nga ipa-inom sa pagpahiluna na dito sa sementeryo. Wala may ice na nahugda naman diris among barangay, miadto sa laing barangay nagpalit og ice. Og unya mga kaigsuunan, gikarga ang ice, gisabak niya samtang si Isaw nagdrive sa motor. Tungod lagi kay may inom na, nagduka o natughag unsa, nahulog ang sako nga gisudlan sa ice, nadala siya. Kibali ang iyahang ulo, hinay ra magyudunta ang dagan, pero kay lagi karsada man ang iyang ulo, nabagdok dito sa karsada pagkahulog sa motor. Sa laktod pagkasulti, gidas ospital, akong giagto dito, dili na makasulti pa siya. Kay purtig yung kadauta sa ulo. Tuman sa iyang gisulti, muhunong sa iyang bisyo, patay. Daghan sa mga tao ron nga namatay ni ining bisyo, nga wa nila ginahuna nga supak ni sa kabubuton sa Ginoo. Ang pulong sa Dios nag-ingon tibuok kasulatan, gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, gitudlo dinhi sa Biblia nga ang mga palahubog walay luna didto sa gingharian sa langit. Kumusta man kung naa ni ron sa imong kinabuhi, imperno di ay ang imong adtuan, kay wa man kay luna sa gingharian sa langit. Sa naon Korinto kapitulo 10 versikulo 31, San Pablo nagingon, busa bisag unsay inyong buhaton, magkaon kamo ug mag-inom, buhata ka na alang sa paghimaya sa Dios. Pero kung kini na ganing buhata, pag-inom sa ilimnon nga makahubog, dili kagyud kapaabot nga mapahimuot ug mahimaya nimo ang Dios. Hinumdumi nga si Kristo namulong ng daan, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga nas langit. Sa simple gyud kaayo nga butang, gihimo sa yawa nga ang mga tao mahigugma sa ilimnon, kay pinaagi niini dili mahimo sa tao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, mo nang daghang dili mga langit, mga impierno unya sa adlaw sa katapusan, tungod lang gyud niining ilimnon. Si San Pablo nagsulti gihapon sa Galacia, nga matud pa niya, walay nagsimbag mga Diyos, mga kawatan, mga palahubog, nga makasulod sa gingharian sa langit. Ikaw kung nakadungog ug nakabati ka, biyain na ang pag-inom ni ini ang mga butanga, tungod kay dili ni uyon sa kabubuton sa Dios. Si Kristo nagsulti nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naas langit.
Hinaut pa nga ang imong hunahuna o kasing-kasing andam sa pagsunod o pagtuman kung unsay kabubuton sa Dios aron sa adlaw sa katapusan imong maangkon ang langit. Mabuhay kahigala nga nagapaminaw sa pulong sa Dios. Santiago 1:21 nag-ingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Dawata ang pulong sa Ginoo higala, mamaluwas ka. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tan-awon ni ay mensahe Million Silasol maayong buntag kapag laom naminaw na sadmi diri sa Kampurog, Villabalite. So thank you kayo sa tanang taga Kampurog, Villabalite nga naminaw nakig-uban sa ato nga tulumanon karon. Okay, adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana nagkanayon dinhi nga bawal ba ang pag-inom sa makahubog nga ilimnon? Lakip na ang pag-inom og beer o pagpanigarilyo. So tinud higala sa Seventh-day Adventist wala gyud mi nag-inom kato mga tinuod nga Seventh-day Adventist naman sa di tinuod. Ang katong tinuod Seventh-day Adventist dili gyud mag-inom og ilimnong makahubog bisan pa ang beer o ang pagpanigarilyo. Tungod kay ang balaan na kasulatan kung atong isgutan higala gibawal yun, no? Nganong gibawal man na? Tungod sa mga rason ang ilimnon nga makahubog makadaot sa atong maayong panglawas. So sa mga research, sa mga medical science, nagpamatuod sila nga ang pag-inom sa ilimnon makahubog kanang gitawag alcoholic drinks mga higala makapadaot yun na sa atong atay. Munang kalabanan sa mga tao nga wa miundang pag-inom sa ilimnon makahubog ang atay problema higala kanang gitawag hepatitis of the liver or cancer of the liver mga higala. Hubag ang atay. Sa muna nga kung naghandom ta nga mabata nato ang maayong panglawas ato yung undangan ang pag-inom sa ilimnong makahubog. Usay daghandabang manintal nato mo attempt na gani kag biya sa ilimnong makahubog, mga barkada usay na masig tunol-tunol, magsig tunol-tunol, paimnon jud ka. Pero og mo inom gani ka, waay mo tunol kay tinud-on man. Pero di na ka minom, daghang kay mutunol. O nagbagmasakit, awa na, palikda na lang sa barkada. Di na gani, mapalit og tambal gani og mahubag ng atay. Makadaot sa atong panglawas na, dili makaayo sa atong maing panglawas. O niya, ari po ka sa imo sa ginahuna-huna, makadaot pod sa maayong pangunahuna, makakuha sa maayong pamatasan, o niya, sumala sa mga pagtuon bisan pa dito sa korte sa Minneapolis ilang gistadihan og ayo kung unsa gi hinungdan ngano nga sa usa ka ilang gitunan ang usa ka gatos ka mga tawo nga nasud sa prisuhan bilangguan. Unsay hinungdan ngano nakasa ning mga tawhana nga misangpot man nga nasud sila bilangguan. Sa pagtuon sa Cortes Minneapolis nakaplaga nila sa 100 ka mga tao nga nabilanggo tungod kay nakabuhat og di maayo. Ilang nakaplagan nga ang 90 ka buok na souls bilangguan nakasala sila tungod kay influensya sa pag-inom sa makahubog kay ilimnon. Mawa na manggutas insaktong paminsada basta ang tao nakainom sa makahubog ilimnon, init nag-ulo, dali na kaing away, kursonada na, bisag wa na mahimong lawas, muna hinungdan nga kalabanan sa away higala, gumikan sa pag-inom sa makahubog ilimnon. So makadaot na, dili makaayo. Ang Ginoo, naghandom baya nga makabaton ta kanunay mayng panglawas. Kay ang pagbuhat ni ana higala, ang pag-inom sa makahubog ilimnon, maunay pagdagmal
sa atong lawas, maayong panglawas higala gidagmalan nato ni. Og dili buot ang Dios nga ato ning dagmalan. Hinungdan si Robert Ingersoll nagpahayag siya, ingon siya nga alcoholic drinks kuno ilim ning makahubog. Ingon siya nga mao kini, ingon siya nga ang alcoholic drinks kuno makahatag kanatog kaluya dili kusog, makahatag natog sakit dili maing panglawas, makahatag natog kamatayon dili kinabuhi. Kini maoy pinakasuod nga higala sa yawa og pinakabangis nga kaaway sa Dios. O niya karon sa Biblia higala, gidili ba ang pag-inom sa ilim ng makahubog? Atong basahon sa nakasulat sa Maghuhukom Kapitulo 13 o niya versikulo 4. Dinhi sa Biblia nga maing balita na ako basahon, mo ni atong mabasa ayaw gayod pag-inom og bisan unsang bino nga ilimnong makahubog, og ayaw pagkaon og bisan unsang kalanong ginadili. So gibawal yun ang pag-inom sa bisan unsa, waangan liha, bisan unsa nga ilimnong makahubog, bawal. Pero kani ka magbasa sa The Living Bible, ang mabasa mao ni, don't drink any wine or beer and don't eat any food. That isn't kosher. So don't drink any wine or beer. I-pronounce dili mag-inom. Nga naman, kay makadaot sa panglawas, makadaot sa pangunahuna. Kaya gusto siya target niya, daotong unahuna, aron mawa ang balanse sa unahuna, o niya makabuhat na ang tao og dili maayo. So mahinungdan nga ang inyong mahigala nga Seventh-day Adventist naglikay sa pag-inom sa ilimnong makahubog. O niya, kung maghisgot tabahin sa sigarilyo, kay mao sa ni imong pangutana, gibawal basad ang sigarilyo o gibawal sa gihapon tungod kay wa man oy mabasa sa Biblia nga litra por litrang sigarilyo og tabako, pero ang epekto mabasa. Nga naman, sa pagtuon sa mga sinsya higala, ang pagtabako maoy hinungdan sa kanser sa baga sa tao og daghan kaayong mga sakit nga mo abot dito sa tao sa diha nga ang tao kanunay nagsigarilyo og nagtabako tungod kay ang pagpanabako mahigala ang tabako adunay daghan kaayong mga deadly chemicals nga naa diha nga bisan pamanggani ang imong kauban nga nakahanggap kanunay aso nga gikan nimo, peligro ang ilang panglawas, delikado kaayo. Kabantay ba mo nga nining atong kapanahunan karon? Ang sigarilyo nanay mga picture, mga higala, nanay picture nga gibutang, nay mga dila nga nangalata, mga tutunlan nga gikanser, dila nga gikanser, o niya gani ang ilang paginhawa dinas tutunlan gibuslota na, o niyang uban nga kongrina nga putol ng tudlo, o niya nakakospod sa mga laki o gitawag og impotence mahigala, di na mo barog ilang armas. So muna nga daghan kaayo ang mga daotang epekto sa kanunay pagsigarilyo. Mao hinungdan nga ang atong kagamhanan ang World Health Organization mahigala o ang atong departamento sa maing panglawas kanunay gyud nang nagpahinumdom, nagpahibalo, naghatag na tog warning nga gibawal ang pagpanigarilyo. Munang bisan sa publiko nga lugar, gibawal mga higala nga kon manabako tag manigarilyo tungod kaniya tas nasod nga niya ang freedom, mapalayo ta gikan sa mga tao nga dili manabako. Dinhi sa Bugo City, Dios Mercado, madakpan kas mga enforcer higala, kana kung makit-an kang nagtabako ka, nagsuroy-suroy diha sa publiko, madakpon gyud ka na ay penalty. Nga naman kay nakaplagan sa departamento sa panglawas nga maoy hinungdan di ay ngano nga dunay mga higala nga dili manabako ang ilang sakit, pareha sakit sa mga hidabakiro tungod di ay kana kay nakahanggap sila sa aso niadtong mga tao nga nagsig panabako og pagpanigarilyo. So muna nga hinungdan nga ang Seventh-day Adventist
concern kaayos maayong panglawas. Ang mga butang nga makadaos panglawas amo nang gitambag ngadto sa makaigsunan nga likayan higala tungod kay ang Dios naghandom kanatong tanan nga atong mabatnan ang maayong panglawas. So gibawal ba ang pag-inom sa makabog ilimnon? Bawal sumalas Biblia. Bawal ba ang pagpanigarilyo? Bawal nga naman. Kay matod pa ni Andrew Salter sa conditional reflex therapy, matag stick sa sigarilyo nga imo nahurot. Ang imong kinabuhi, imong giputlan og 34 minutos og 6 segundos. Kung nakahurot ka sa kakaha sa usa ka adlaw, ang imong kinabuhi, imong giibanan og 11 oras og 5 minutos. Sa ato pa, gi-installment basis nimo ang imong kamatayon. Hinungdan nga makamatay di ay na ang pagpanigarilyo, pagpanabako, og naas na po kasugo nagsulti nga dili ka magpatay. Okay? Kung naghandom ta nga makabaton tag maayong panglawas, likaya nato na higala. O niya, di po na, supak po na sa kabubuton sa Ginoo. So hinaot pa nga atong nasabtan ang mga tubag nga among gihatag ni Brother John. Aniya, kung napamoy mga dugang pangutana, ato nang gina-welcome sa ato nga tulumanon. Aniya, sa dili pahingpit a portion mahigala, ang ato nga tulumanon ni ang atong tension o ni atong hanguon si Brother John alang sa closing prayer. Malahigala magampo kita. Dalang panan og makagagahom namo nga Dios na akastro